Good morning guys! I-update na po na mo pagkahuman ato ni Saka dito sa lubi, nag first step sa pagkupras, karon niya nami sa pagbunot. Niya si Christian nagbunot ingon ani ang pagbunot guys, imuhang pasok tong lubi sa buntanan unya imuhang tanggalon. Oh. Tapos si Rob kay wa niya nakuha ganina ang mga si tawag gani ana Rob. Mao ni siya ang gitawag nga bunot. So wala na niya nakuha, iyahan na lang gimano-mano. So mo ni among ginabuhat karon guys dinhi. Aga kupras mi gamay pa kayo among nakupras kay ultimo pod ang lubi gamay ra pod bunga. So kapin ra daw 100 kabuok ang mga lubi nga namong nahulog kagahapon sa among pagpasaka. Pagsugod sa among pagkupras dinhi update dinhi sa CPTC sa Talusan. So sa pagkakaroon mga higala ato ang mga YouTube viewers pagkahuman ani human nila ni mapanitan ilahaning buakon dayon duha ka proseso ang pagluto sa kupras. Pwedeng imuhang ibulad pinaagi sa adlaw, init sa adlaw lutuon or imong tapahon. Locally ang tawag na mo ana dito sa tapahan. So mauna siya ang mga proseso sa pagkakaron pagbunot sa ang giuna sa atuang mga working students para makabulad nami sa among gamay nga kupras. So mo pa na ato ang second tip, second update para sa ato ang pagkupras sa lubi part 2. Daghang salamat guys og mayong buntag kadatong tanan.